Ato nga gospel gikan sa Ebanghelyo sa Lucas chapter 16 verses 19 to 31. Nini mong ebanghelyo giisaysay niini ang nahitabo tali kang Lazaro ug sa dato. Giisaysay niini unsa ang matag estado nilang duha. Ang dato of course nagpuyo sa luho ug abunda nga kinabuhi, samtang si Lazaro lunlon lamang nga kasakitan hangtod sa iyang pagkamatay. Pero ang ebanghelyo karon nagpakita kanato sa gitawag og reversal of fortune, the reversal of destiny. Adunay pagkabali sa estado. Ang dato samtang buhi pa nga nagpuyo sa kaharuhay, sa iya ng pagkamatay nagpuyo diha sa kasakitan, diha sa pag-anto sa Hades. Samtang si Lazaro sa buhi pa nga puno lamang sa kasakit o pag-antos, sa iyang pagkamatay puro na kalipay uban kang Abraham dito sa langit. Usa may hinungdan nga ang dato nag-antos dito sa Hades. Usa may ang gihimo. Ang ebanghelyo wala maghisgot nga adunay gihimo nga dautan ang dato. Ang sala sa dato nga maoy hinungdan nganong naabot siya sa Hades, dili sa gitaw natong active violence. Dili tungod kay iyang gikawatan si Lazaro, dili tungod kay iyang gikulata si Lazaro, kundi usa lang ang klaro nga hinungdan o usa ka klase sa sala ang nahimong sa dato nganong nga adunay pagkabali sa iyang kinabuhi. Kanang gitawag nato the sin of omission, or what we call the sin of non-doing. Ang sala sa dili pagbuhat sa unsay angayan unta nga pagabuhaton. Kasagaran nato ilabi na sa pagpangumpisal, ang atog yung ihanay dayon og isulti og ikumpisal mao ra mo gito atong mga sala nga nabuhat. Bisan unsa nga buhat nga dautan sala, mao ra man ito ikumpisal. Not knowing nga naa di ay laing klase sa sala ang dili pagbuhat sa unsay angayan nga pagabuhaton. Unya ato ni makita diha sa katekismo mismo sa atong simbahan. Sa Catechism of the Catholic Church number 1853, giklaro na sa pag-ingon nga adunay upat ka klase sa sala. Gikategorya na niya. Dunay gitaw nato sala diha sa paghuna-huna, sala pinagi sa mga pulong ug sala sa pagbuhat. Pero naa pay laing klase sa sala sa pagbuhat. Dili tong buhat nga dautan lamang, kundi ang sala sa wala pagbuhat, sa angay nga pagabuhaton, or sala sa omission. Is this biblical? Makita ba nato ni Biblia kining sala nga omission? Naa. Ato ni mabasa sa sulat ni Santiago chapter 4 verse 17. Ya nining mao nga sitas, mao ni ang gisulat, busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga pagabuhaton, apan wala magbuhat niini nakasala na. Ang tawo nga nasayod unsay maayo nga pagabuhaton, apan wala magbuhat nining maayo nga iyang nahibaw-an nga maayo unta, siya mismo nga wala magbuhat niini nakasala na. This is the sin of omission. Unya mauni siya ang sala sa dato karon diha sa ebanghelyo. Now asa man nato ni makita, duha ka bersikulo ang nagsuporta sa walay pagpakabana sa dato. Sa sinugdanan nga bahin, sa introductory part ang opening verse niini sa chapter 19, gibutang diri, adunay usa ka dato nga nagpuyo sa luho nga kinabuhi. Mauni ang description sa kinabuhi niya, dato siya kaayo. Sa verse 20 gibutang, unya adunay usa ka kapos nga ginganag Lazaro nga pagadad-on sa pultahan sa balay sa dato almost every day. Duha na ka bersikulo. Atong dugangan sa ikatulo ang verse 21. Gibutang diri, si Lazaro gidala sa balay sa dato, basin na lang makakaon siya sa mumuho nga mga tagak sa balay sa dato. Ato ning hinahinay og i-analyze dato nga naat tanan niya nga iyang gikinahanglan sa pagtabang. Obre nga gidala sa balay sa dato. Pero sa sunod nga bersikulo giingon, mumuho ra gyud ang madawat ni Lazaro. Diha sa namatay na ang dato, konkreto ang gisulti ni Abraham sa verse 25. Si Abraham mismo ningon sa dato, anak, nabuhong ka sa tanang mga maayong butang, samtang buhi ka pa. Apan si Lazaro, lunlon lamang dautan o pag-antos ang iyang nahiaguman. The question is, nganong lunlon dautan raman ang nahiaguman ni Lazaro? O nganong mumuho raman
ang iyang makuha sa balay sa dato nga hapit kada adlaw man siya gidala sa balay sa dato ug ang maong dato anaa man niya ang kabuhong sa kinabuhi. Nganong wala magyud mo asenso o gamay ang kinabuhi ni Lazaro hangtod siya namatay? Nganong nga hangtod siya pagkamatay nag-antos ra magyapon si Lazaro nga ang balay nga iyang giadtuan almost every day naaman ang tanan unta nga resources nga makatabang unta siya nining tawo nga nag-antos. Nganong mumuhura man? Nganong wala may pag-asenso sa kinabuhi ni Lazaro? Nganong namatay man siya nga gaantos gihapon sa kalisod? Usara ang tubag, tungod kay walay pagpakabana ang dato nga posibleng nakakita og aware sa presensya ni Lazaro nga naa sa pultahan siyang balay almost every day. Walay gibuhat ang dato nga sa lawayon ngadto kang Lazaro. Walay gihimo ang dato nga sakit ngadto kang Lazaro. Wala niya dagmali si Lazaro. Wala niya kawati si Lazaro. Apan ang dako niyang sala, wala po siya gibuhat nga maayo ngadto kang Lazaro nga aduna man untay dakong kapasidad siya sa pagbuhat niini. Diha sa dokumento sa atong simbahan, giingon nga ang sala sa pagka-indiferente gikondina sa simbahan mismo o sa dokumento sa atong simbahan. Ang walay pagpakabana mao ang dako nga pagkapalyar sa ato ang Kristohanon nga tawag sa paghigugma o pagpakabana sa matag usa. Aduna di tay tulubagon sa matag usa. Unya ang dato wala magpakabana ini mao nga dako kaayo niya sang sala. Apan labaw sa tanan. Dili lamang ang dato mao ang guilty sa walay pagpakabana. Mobalik ta sa verse 20. Gibutang didto, pagadadon sila sa pultahan sa balay sa dato. Wala dito giingon ni anto si Lazaro sa balay sa dato. Giingon pagadadon siya. The implication is that naa di gadala niya. Wala hisguti sa ebanghelyo kung usa ba ka buok ang gadala, kung duha ba ka buok, kung tulo ba, kung grupo ba ang gadala. But the point is, naay gadala ni Lazaro dito sa balay sa dato. Nang pangutana, nga numan nga hangtod sa pagkamatay ni Lazaro, nag-antos man siya. Tungod kay kining gadala usab ni Lazaro, wala od magpakabana ug wala gani mo reklamo. Posible nga ang gadala ni kaingon tingali, ay mas maayo na lang. Bahalag wala tabangi si Lazaro, apan wala man pud siya pasakitipon. Posible nga ang gadala ni ingon na tingali, maayo gani kay nisugot man ang dato nga magundo sa pultahan o makadawat sa mumuho si Lazaro. Mas maayo na lang bisan o wala tabangi siya sa dato. Tungod kay kini si Lazaro wala bitaw pud bunuga sa dato. Mga igsoon, kini nga rason usani ka klases kinaiya nga maoy hinungdan nga ang dakong inustisya o pagpasagad o sala sa katilingban na padayon o wala makoreksyon kay walay nitingog supak niini. Ang nagdala ni Lazaro mao'y simbolo sa gitawag nato the silent majority. Mao maning nahitabo sa katilingban. Daghan kayong mga binuang nga nahitabo sa katilingban. Pero ang gamay nga pabor, ang minimum nga madawat, mao ang gamiton nga rason aron mohilom na lang. Mas maayo na lang ni Padre kaysa wala ta. Ang minimum nga nadawat mao ang himuon nga rason aron ang kinaiya mohilom o kung sa may dili maayo nga nahimo. Ato ning hatagan og konkretong example. Di ba na ay uban unta sa komunidad nga naginahanglan kaayo? Unya adunay programa sa gobyerno nga hatagan mga bugas. Di ba adunay panahon nga ang dawat unta ninyo 25 kilos pero nakadawat ra og 5 ka kilo? Nang reklamo mo wala. Wala mang reklamo. Nganuman, kay ang nakadawat og 5 kilos igurang mo ingon, Padre, dili na nato mo reklamo kay mas maayo na lang 5 kaysa wala kay madala. Why settle for the minimum when you have the right to receive what is the maximum? Inyuha man ang katungod. Unya nganong wala may moreklamo ni ana ug modawat ra mo unsay inato nga naa man ta mo'y katungod nga gibahin para kaninyo nga mao ang dinagko. Tan-awar ko ni bisan sa mga members for peace
Di ba? Naman tatoy budget na yung dawaton 7,000. Pero pila may aktual nga na dawat? 2,000. Naabay ng reklamo? Naabay ni Kiha? Wala. Nga naman, kay nga itong kinaiya, mo yung unata, Padre, mas maay na lang yung 2,000. Kaya na atay mapalit nga bugas, dili na lang mo reklamo, kaysa wala unya tay madawat. It's an attitude. In attitude, settling for what is the minimum, when you have the right to receive what is the maximum. Maumani sala po sa gadala ni Lazaro. Kana bang kinaiya mo yun, may na lang, kaysa wala. Pero ang realidad is na kay katubod nga mudawat o tagtinag ko. Wala man magilabot ang gadala ni Lazaro, nga naman, kay posible ang nasiyang utok maukini, may na lang, bahalag wala tabangi, pero wala mampod pasakiti. May na lang, nga bahalag mo, total wala mampod padlasa siya. Dili ba maumani ang kasagarang mahitabo sa katilingban nato? Tanawa na, bisag ari po ganita sa simbahan, ingon po ini. Pila ka buok parokyano, modern, o report sa obispo, kung panalitan ng ilang kura paroko, klaro kayong gabino ang Diyos parokya. Naay mo report? Wala. Nga naman, kung sa may inyong rason, amo na lang ning agwantahon, kaysa wala mi pari. Di ang binuang mapadayon, kaya wala may natingog. Sama sa katilingban natong sa gobyerno. Di ba? You are supposed to receive cash kuman sa iyong pagtrabaho. Pero kung panlitan, hatagan mo groceries, nireklamo mo. Wala. Nga naman, may nalaning na imalungag Padre kaysa wala. Pila ka ninyong gasigig trabaho, pero wala mo'y madawat unang nga dilatar. Pero wag yun mo reklamo. O mo ingon lang, agwantahon Padre kaysa taktakon tas trabaho. Mauni ang hinungdan og rason nga ang inustisya nagpadayon sa katilingban o sa simbahan usab kay wala may pagpakabana o apilta sa gitawag og silent majority. Mga igsoon, atong hinumduman nga apil biya tag manubag sa sala subang mga tao. We are not only responsible for our own sins, but we will be judged also and accountable of other sins by cooperating with them. Yang usa sa kooperasyon ni ana, kanang dili mo yaw-yaw, kanang dili mo reklamo. Kay ang dili pagreklamo, sama ra nga ni uyon ka sa sayop og dautan nga binuhatan. Mao ni nahitabos gadala ni Lazaro. Wala siya ni supak, pero sa samang paagi sa dili pagsupak, ni uyon siya sa inustisya nga gihimo sa dato ngadto kang Lazaro. Ezekiel 33:7 ngadto 9. Ang Ginoo mismo ang nag-ingon, kung dunay dautan nga mamatay nga dili makahinunglusol tungod kay walay gapakabana og mga tawo ni pahinumdom og ni korek niya, hugman sa Ginoo kanang taong dautan nga wala makabag-o sa iyang kaugalingon. Apan ang ubang tawo usab nga walay labot sa iyang gihimo, hugman gihapon kay wala man sila mo pahinumdom ni tawhana. Adunay tay tulubagon sa matag usa. In the end, we will be judged not only based on our own wrongdoing, but we will also be judged based on our silence and non-doing. Mauni ang dagko nga sala nga nahimo sa dato ug sa gadala ni Lazaro ngadto sa balay sa dato.